May mga madi-padi maayong hapon sa tanan. Alam ko siya no. Bati man gud ko kalaay kay para isa diri sa balay. Dili ra ba mahuman ang mga trabaho sa balay samot na kung payagra ang inyong balay parehas. Ano ang mga payagra? Tuwa gid na ko panulay. Kita wala pa. Kuyan ko man wala ko na kanang tungod sa nahitabo baga hapon kanang namuot lang ko ba ambot kung ako ra inani sa tanan mga mama sa kalibutan no or kuan ambot og kinsa mura jud kog talan no kaya sa una man anad man ko ikaw magbutay anad man ko nga kung sa Manila pa mi so nagi na siya kung ginhatag sa ako din katong nana ko kanang gamay nga kuan tindahan. So na ko'y kwarta, dili man sad ko materialistic na pagkatawo. Pero mo palit na siya anak din ko sa iyahan. Kung palitan ko nimo kay na mo ko'y kwarta, so kaya na ko mo palit o kung sa akong gusto. O kanarag mga ginagmayra, mga inanak. Anak ko kung tagaan ko nimo og bulak, kay hatag man din na siya kada Mother's Day, birthday na ka ba. Anak din ko kung tagaan ko nimo og kanang bulak, or nakaihatag sa ako gawas niya sa mga inana kaya natagam na siya maghatag sa pag-ina kadag ko kayang ipampuan so akong pilingon sa ano kay grabe na nakakadako sa una tambok na kayo malagot ko ang iyang paliton sa ako grabe ka nga dag ko mura na gyud ko mao na maulit ko so mao na balik ta dito sa bulak ingon ko nga kung palitan man ko ninyo kung gusto na ako kanang buhion ako nga akong atiman mo inana kung gusto na ako magdugay so pagkaabot og kanang Mother's Day gitagaan ko niya o kanang una ato katong limoncito so mo to yung regalo sa ako so happy jud kay ko karon nako na kay siya sa Manila so bibiyaan na namo so biatin man ako to bibiyaan na namo kay itanong namo dito sa dili na miyuta. So, ambot karon kung buhi pa bagi hapon to. Kung wala bagi patay sa tag-iya ang last na kung ako na to katong pag-uli na mo. Daghan kay siya bunga, grabe. Mura dili lang kay 10 kilos ang bunga ato. Dayon pagkasunod na sad, tagaan na sa dayon ko niya o bulak na rose. Din, kada ato niya sa palengke na po siyang kitaan, palit na po siya og bulak na rose o gagmay pa. Mangita ko sa pagmay pa sa ako lang ipakita kay magtanaw lang ko sa tubak picture dayon ito ako itong giatiman so fast forward tam to ang katong mga kaniat to nga sa Manila pa so pag-abot diri wala ni siya trabaho lang man ana so mura jud kog tala-tala kanang pag-abot din diri kay mura lang halos dili na niya magdili na gani ko niya mag-rate na ako ga-expect sad ko so sakit mo gani mo to ang akong caption so kung bisag rate na lang mula gyuda yung syempre malain ko bisag greetings na lang kay ako dili mangita og unsay kanang wala kung unsa rin na akong tento na ko anak pero bisag greetings na lang wala ko grita so maglain jud ang akong buot so subok adlaw kada Mother's Day dili ko greeting kung siguro sa tawad or sa badila maglain ng akong buhot din na atoy kas nga kanang natunong pagito kanang diri kanang natunong siya og kanang election so niadto ko ako nag-una na wa gid ako sa tinggi kay kung dili nimo i-remind sa niya tungod ko siguro sa iyang kabisi sa badi tungod sa iyang kabisi so wala niya ninumduman so ako ra ang nagpa-remind din ay pa nag-greet syempre kita di na taganahan anak kinahanglan pa i-remind din na inana dayon kuan na di na taganahan di na taganahan so nagluod ko ikaw man so di man jud ko ganahan nga madugay gid ang amo ang kana ang gid mga butang gagmera man gid na siya nga butang pero na ko ganahan nga madugay pa so mawala ra sa dang akong kuan dili man ko na siya maulian na sa kadugayan naman na nga ma-okay na then